lobster nga pula. Wala, lami kaya itong pinirito. Sudan, libre itong pamahaw. So, kumusta mga idol? Balik pamana na po no? Kaya paghuman sa baha o kusog nga ulan dyan no? O, balik na po pamana kaya medyo hayag na ang dagat, di na lubog. So, mangyawa taon niya ug makakuha ta para natin panoodaan kay medyo pait yung panahon ro no. Patay income. So, dara kong ginagamit. So, shout out dyan sa inyong tanan. Ug salamat sa mga bagong subscriber no. Nagadaghan na to ang subscriber. Unta nga padayon ko ninyo nga suportahan sa akong pag-vlog. O pakita na ko sa inyo nya kung posible nga makuha. Kung kaluyan ta, grasyahan ta. So balik ko nya mga idol. Kung mo na kong kuha gabi mga idol no, gamay ra. Igo ra gyud pamahaw. Ay duha na to na yung pritohon karon. So salamat gyapon sa grasya kay bahalag lubog-lubog ug tugnaw, at least nakakuha gyapon tag pang pasudan. Mo ni siya mga isda og napud ni mga idol no. Og lobster nga pula. Ada tiki-tiki. Kani pag sugbaw tani bro, pritohon na nagapil. Kailanganin. So daghang salamat sa grasya. So, luto na ito ang pinirito mga idol, atong kuha kagabi no. So, lami kaya itong pinirito, sudan, libre itong pamahaw. Natay kanon ginisa. Ginisa nga bugas mais, man itong konsumo no, kay watay kapalitan ng humay lagi. Pahit kaya itong panginabuhi ron. Or at least, nakalibre tag sudan, nakakuha tag gabi, nakapamana ta. O gagmay lang no, kay lagyo pang isda ron kay bago raw nagbaha, lubog-lubog ko pong dagat. So salamat kay sa grasya. Kao naguna tong Rayna.